kanang magsigitag angkon sa usa ka kamatuoran unya wa gi motuo nato dili baya sayo, no? Sayon ba? Dili ay nakasuway na mo ana. Nakana bang sikag angkon nagwapa ka nya wa gi motuo. Maingon kang gwapo ka, wa gi motuo. Ito na, maluoy ko sa usahay, maminaw ko aning ato rong mga ubang mga political aspirants. Sige silag angkon sa ilang nabuhat, sige silag angkon. Murag, hapit way mo to. Oo na, luoy kayo. Basta magsigitag angkon nga way mo to. Na sinati sa na ni Kristo, sige siyang angkon nga ako anak sa Dios, ako pinadala sa Dios, ako Dios nga nanaog gikan sa langit. Ako ray nasayod unsay tuas langit kay ako gikas langit nanaog dinhi. Wa gyoy mo tuo. Lisod sa to ang iyang kinabuhi. Ang gibuhat hinuon sa iyang mga gisigihag sulti na gilansang na Ginoon siya sa krus. Kita karon gasigi na taghandom ani kay panahon man is Kwaresma. Gasigi taghandom sa gidangatan ni Kristo sa iyang pagpangangkon nga siya anak sa Dios. Unsay gidangatan, gilansang siya sa cross, gidumtan siya hapit sa tanang mga tao, labi na Diyos mga leaders. Ganahan pa mong musunod aning Ginoo? Ganahan mo? Gusto sad mong way motuo niyo? Kanang bisag unsaon nimog angkon nga asawa ka ang imong bana adto gyud kabit mo uli. Bisag unsaon nimog angkon nga bana kaniya sigihan ra kag yaw-yaw ang imong asawa mura lang kag iyang anak di gid siya motuong bana kaniya din agani ka kahikap kay iwakli ra kag ditso. Ganahan pa mo na kanang pari magsigig pangangkon na ako'y pari dinhi pero ay no ni angkon mo sa noon. Ni angkon mo nako nga inyo kong paris priest. Maayo nya ning tuo mo sa kong gisulti nga makapalipay nang upalit og slat. Nituo mo. Nganong pa mo lagi ni mahurot. Pero gamay na lang tingali. Ang atong halin sa SUS BF para rabanis atong pista. Sa 8,000 ka slots nga atong gibaligya, nahalina na taas og yesterday og 5,508 slots. Tatak. Gikan karon hangtod sa bisag hangtod na last Domingo, mahurot ka ning 2,492 slots sa inyong paminaw. Og mahurot ni tuog yun, motuog yun ko nga tuo mo nako. Pero duko-duko ra mo dia magsigingon na kapoy palit awa mong tuo. Malansan ko ani sa krus kay unsa may atong ipakaon ara ba tay gibadget. Muingon ning mga ato nang gipang-orderan sa mga pagkaon, muingon ani nga tuga-tugam kag order mo di kay kabayad. Unsay ibayad nga may nipalit og slot. Nya tuosan mo nga kining ato mga project dinhi sa atong simbahan kanang maoni ang makapanindot o makapalig-on sa atong pagtuo sa atong parokya. Tuo mo. Wa man gyapon mo mupalit og daghang slot sa atong DOPS Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Wa man mo mutuo nga kada ninyo palit ani na amoy maangkon nga Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Way mutuo tanawa sa 54,000 nga slots atong gibaligya tag 1,000. As of yesterday, 1,097 pay halin. Pero pakpakan na ito ning nito. Balag pakidaghan. Napay 52,903 ka slots. Ngayon sa may mahitabo anig di mo mutuo. Di mo mupalit ani. Nanarabatay negative nga mga 7.5 million. O paninglo na ko ani sa ni-advance ana. Kaya ito mo nang gigamit yas pag trabaho. Malansang ko sa cross. Inyo kong ilansang. Pero ako, nituog yun ko nga ang akong pagpalansang sa cross o ilansang man ko pananglitan. May sitagdi, may tabo sa nunda.
pananglitan magyug malansang ko, mutuo pod ko nga makaluwas ni ninyo. Pero sa di pa mo maluwas, manggawas ang mga bitin, pamaakon mos mga bitin. Mao na nahitabo sa unang pagbasa. Siging hatag ang Ginoo pagkaon, siging hatag ang Ginoo guidance pinaagi ni Moises. Reklamo lang yapong mga tao, wa mo tuo ni Moises. Sunan ka, naay siging pagkaon mag-uwan, niingon pagin sila, patyon minimos gutom dinhi, kaning pagkaon way lami. Di naman sila mangaon. Kay way lami kuno. Gawas dayong bitin. So kada nimo reklamo, kada nimo balibad nga di ka mo palit og slat, na adayoy bitin nga mo gawas. Igan na lingi ako na imong tupad. Ingna wap ka paakas bitin. Ingna ba pangutan inawap ka di mapaakis bitin. Nakaron unsaon man ta pagpaaks bitin, dili na to katong paak nilas una nga inigpaak, mamatay dayon ka physically. Karon lahi ang bitin karon. Si Satanas di na siya anang ganahan kay mulikay man ka, makita nimo physically ang bitin, mulikay man ka, puspusan man animos kahoy. Ang gibuhat ni Satanas, spiritual snakes. Ang iyang gigamit kay spirit baya siya. So spiritual snakes, pasabot temptation. Mo na iyang gigamit. Iya sa nang gi-apply ni Kristo. Gi-applyan niya sa Kristo anang spiritual snakes. Nya unsa man ning spiritual snakes? Gusto ni Satanas nga mausab ang atong pamaagi. Mausab ang atong focus sa paglaom. Di na ta mulaom ni Kristo og sa iyang pulong sama atong nahitabo sa disyerto nga wa na sila mulaom sa pulong sa Ginoo pinaagi ni Moises. Gusto sa yawa mo question na ta sa mga pulong sa Ginoo. Og daghan na to anang nangaigo, apil na sad ming mga nanagwali. Mo question nami, tinuod ba ning silibasi? Tinuod ba ning ang pari kinahanglang di gyud magminyo, ang pari nga Katoliko? Tinuod ba ni makaayo ba ni nako? Basig dili. Basig mas nindo tong nasa tema hikap-hikap. Beka mo kuno be, nituo mo nga makaayo ni namo mga pari nga di mi magminyo. Nituo mo dili. Aran kay nituo mo. Nya, ilis kuno ta, kamo kuno'y puyo dire. Nya kami puyo anang inyo. Sugot mo. Ha? Oh, dahil sa duko-duko. Ikaw lang diya pa der. Na, ang gusto sa Ginoo kung motuo ta niya, kinahanglang mag-ilis ang atong kinabuhi. Gusto niya kung motuo ta niya, mosunod ta niya og atong puy-an ang iyang kinabuhi. Og mao nay kuwang nato karon, og mao nay pinaakan sa bitin nga mahadlok na tang mopuyo sa kinabuhi nga papuy-an ni Kristo, kanang kinabuhi nga sama niya. Di ba tan-awa karon daghan kay natong moingon, may man to siya, Kristo man to. Ingon ba yes Kristo nga higugma imong kaaway, may man to siya kay Kristo man to. Reklamo gyud, ingon ra bas Kristo ibaligya ang tanan og ipalit og slatis, may man to siya kay Ginoo man to siya. Di sad mahimoy baligya tanan unsa yabag ka di, yabag ka. Ingon ra bas Kristo ayaw na paningil anang utang, yabag ka utang ko na. Hindi paninglon, ay kato Ginoo man to siya. Balik ra man siya langit iguman, nakita tawo man ta. Mao na ang mga pinaakad rosbitin, patyo niya ang atong pagtuo, ang atong paglaom, ug ang atong paghigugma. Di ba ningon si San Pablo, mao ni ang tulo ka dagkong gasas Ginoo kanato, pagtuo, paglaom ug paghigugma. Og ang kinadak-an niini mao ang gugma. Tanawa karon na naggubat na ang mga tao, nagihatagan og daghang pagkaon sa Ginoo, gihatagan og daghang bahandi sa Ginoo nga nakapahimo sila ning ilang mga armas, nakahimo sila ning mga nuclear weapons, mga rocket, mga eroplano, mga tangke digira tungod kay dato sila, abunda sila.
na idaghang oil nga ilang gibaligya, purti na nilang datua, purti na sa ron nila isuga. Nagpinatyanay na, di ba? Maura man ang pataya, o katong patay nga gipamaaks bitin. Mahimo na tang bitin sa atong isig kataw. Mo nang doon natay panultihon ganing mo ingon ta, ahas ka sa buhay ko. Di ba? Sige, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo at sabihin mo, Diyos ka sa buhay ko. Sige, ingnan. Ayaw ingnang ahas ka sa buhay ko. Ingna Diyos ka, Panginoon ka sa buhay ko. Maingon ka kana, ano imong tupad? Distingi. Makaingon ba ka? With conviction. Matuo ka, na mo na'y Ginoo sa imong kinabuhi, kanang imong tupad. Mukos mo bang mga naw? Na'y atong apan. Atod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag sa Salmo. O Ginoo, pamatia ang akong pag-ampo, ug ipaabot kanimo ang akong pangamuyo. Unsa ang pag-abot porting layo kanang imong tupad, anha diya mo abot ang imong pangamuyo. Gisuway ko ng pangamuyo ko no be, ingna gusto ko malipay ka. Nagampo ko sa Ginoo nga malipay ka. Abot din na sa imong tupad. Sige, ingna. Nagampo ko sa Ginoo nga malipay ka. Sige. Nindot kina paminahon. Nagampo ko sa Ginoo nga maayo unta ang imong sakit. Nagampo ko sa Ginoo nga mulampos ta kas imong pag-eskwela. Pagkanindot anang paminahon sa imong anak nga tapulan ug bugo pagyon. Nya imo ra siyang hapon-hapon, gusto ko nga nagampo ko sa Ginoo nga mulampos kas imong pag-eskwela. Nya katulo na ni balik sa grade 1. Nagampo ko ana. Malipay bisag ingon ana siya, malipay na. Maging hala na pagid ko'y hope. O di ba? Napagid ay nituo nako nga I can make it. O di ba? Pero ingnon nimo ikaw ba? Kapila naman ka mo balik sa grade 1, kana man kung kagahi nimo kana man kung imong pagsigduwa ng cellphone addict kag panuwaya ka ding animala ka. Dako para ba kay kagkaon? Di jud ka mausab. Wala, sige, di ka mausab. Bantay lang jud ka. Anaon na nimo? Na wag tang patay ang pagtuo ana, patay pag yung paglaom, patay pag yung gugma ana, magkusmo dala ng naong inikakita nimo. Nang imong bana nangabit, tuan na lang gapuyo sa kabit, ikita ninyo unsa may mong isulti. Nagampo ko sa Ginoo nga muuli sa kagpanagsa. Tanawa di ba ikaugma na, muuli na sa inyo. Ato na mo higda kausa. Nya balik sa ngadto mga 3 ka semana. Pero at least muabot din ang imong pangamuyo. Di ba? Di mamumutuan ni kong analysis bati, no? Akong analysis bati kayo. Mao na. Ako nangamuyo ko sa Ginoo nga mahurot na ning slat o kahalin. Abot ay na ninyo ron. Nakaapan di mo maminaw. Muna si Kristo diri sa unang pagbasa niingon sa atong ebanghelyo, niingon gid siya diri, dili kamo makaadto sa akong adtuan. Di mo kaadto sa akong adtuan. Ngano man kay di man sila maminaw sa iyang gisulti. Gatuo gid ta nga sa atong pamaagi makasud tag langit ug giklaro gini ni Kristo sa pag-ingon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, walay makaadto sa amahan gawas moagi kanako. Pasabot kinahanglang moagi ta sa iyang kinabuhi. Na unsa hinoy interpretasyon sa mga pangulong pare, ingon nagpasabot ba ni nga maghikog siya? Hikog na manuoy gihisgutan. Katuo sila ba nga si Kristo depressed na kaayo? Nagtuo sila nga nagsulti anis Kristo desperado kay kinabuhi. Dili oy kamatuoran ang iyang gisulti. Kung dili gyud na nato ibaligya ang tanan natong gihuptan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, desperado gyud ang kalibutan. Ngano man tan-awa ng mga dato kay karon nga siging tigom silang bahandi, mga isog kaayo, dili managana nga mopatay og tao.
Kaning mga taong nahigugmas bahandi, siging tigom og bahandi, siging project og bahandi para sa future. Tanawa, maoy nag-implement aning abortion o kanini ang mga anti-life nga mga activities, sama ang mga pills, ligation o uban pa. Patyo nilang kinabuhi, wa na sila'y panagana, tanawa ng mga negosyanteng ang una-una, future, abunda sa manib, target tagpila ka bilyon ang ilang i-profit kada tuig, siging target. Mauna sila niguba sa ato karong mga sapa, niguba sa atong mga bukid, niguba sa atong kadagatan, nipulyot sa atong hangin, o niguba pagani sa atong ozone layer. Di ba? Mga bitin, mga ahas, way siguro nakaapil ni Gawali. Makaguba bas kalibutan kung magsige mo palit og slot? Nindog na ta.